Usa ka 7 anyos nga batang babae sa General Santos City nga tulo ka adlaw nang gideklarang missing, patay nang nakaplagan sulod sa sako ang biktima. Gituohang gilugos una gipatay. Gingong suspek sa krimen ang silingan sa biktima nga usa ka senior citizen. Ari report ni Abby Caballero. Adlawng Domingo, gideklarang missing sa iyang banay ang 7 anyos nga si Ana, dili ni ini tinuod nga pangalan. Apan adlawng Miyerkules, napalgan kini nga patay na ug anaa sulod sa sako dinhi sa bakanteng luna sa Purok 9, Barangay Colonel General Santos City. Nami nakita nga sako. Una nga sako, amo ang nakita is basura. Ang ikaduha, ayon siya sako dito sa suok. Amo ang gilili. Nakita man ako itong short. Pag-abot sa mga kuan sa lola, patanaw na ko sa iya ang katong short kung ba pag ingon niya nga yaha kay Aryan gyud daw ma'am. Sumala sa kapulisan, posibleng gilugos ang biktima una kini gipatay. Sinakal dito na t-shirt na. Now we believe isa sa mga cause of death niya is asphyxia. But the thing is, nung binuksan yung sako inopen, walang damit, hubot-hubad yung biktima. So it is an indication na na-rape siya. Tulo ka tao ang gikonsiderang person of interest kon POI sa initial nga investigasyon sa otoridad. Una ang amahan ni ini, kinsa dunay history nga gimolestya ang biktima duha ka tuig na ang milabay. Ug ang 17 anyos nga uyuan sa biktima, kinsa kauban ini nga gapuyo sa balay sa ilang lola. Apan nasayran nga dugay nang wala nagpakita ang amahan sa bata human gibuhat ang krimen. Ug duna sa mga nagpamatuod nga ilang nakauban ang uyuan sa biktima sa adlaw kanus-a kini ulahing nakit-an. Busa dili na matudlakip sa investigasyon ang maong mga POI. Ang ikatulong nga POI ang 74 anyos nga silingan sa biktima. 2:30 to 3:30 matod sa hapon ni adtong Domingo, dunay nakakita nga misulod ang biktima sa compound sa maong POI. Sa likod sa panimalay sa maong POI, duna matod pay nakit-an ang kapulisan nga duha ka t-shirt nga dunay marka sa dugo ug duha sab ka kutsilyo. Sa karon ginapaabot na lang ang warrant of arrest batok sa suspect una kini dakpon. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa suspect. Apan wala kini sa ilang panimalay ni adtong tungura. Ginaandam na karon ang kaso nga rape with homicide batok sa suspect. Tumog ba yung mga circumstantial at itong testimonial ng ating eyewitness. Yung dalawang t-shirts na mayroong blood stain at saka dalawang knives ay already requested for the DNA analysis, no? Examination. And we are looking forward na magkaroon ng positive result that would also help us in filing a solid case against the POI na ngayon ay naging suspect na natin sa paghahasa, pagpatay ng... Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.